usa sa atong mga madunggan kanunay o familiar taaning maong statement sa Bible nga ang pulong sa Ginoo hait pa sa espada nga duhay suwab. Hait ba ang pulong sa Ginoo? Mudot yung kuno na hangtod ngadto sa kinahiladman. Og ngano man tungod kay matud pas tubag nato sa Salmo, ang imong mga pulong Ginoo espiritu o kinabuhi. Matud pas atong unang pagbasa, ang pulong sa Dios buhi o gamhanan. So kaning gahom ba lingiay mong tupad ing na gamhanan ang imong pulong, na gamhanan pulong nimo na igahom. Ang muusab sa atong kinabuhi kana gyung pulong mo na gigamit sa nas Ginoo. Ang pulong wa lang niya giusab, gimugna gid niya ang kalibutan tungod og pinaagi sa pulong. Muna magbantay ta sa atong mga pulong. Karon nag-angat ang eleksyon, daghan kaayong pulong atong mabati. Na ay pulong tamis kayong mga pulong, mga pasalig, mga saad. Unya inigresulta tawgo nila sa ilang common nga term karon, nabudol ta. Ngano man kay ang pulong niya karon tamis, inigresulta lahi di ay ang gibuhat. Di ba na may daghang tao ingon ana apil na ning nagwali, no? Ano bang nindot kay mga pasalig pero inigresultas buhat pastilan ingka wa man ninako madungog niya nga mao niyang gisulti. Kamo mga asawa wa mo nabudol sa inyong bana. Kinsang mga asawaha dinhi nga moingon, Father, akong bana consistent gina siya, unsay iyang isulti mao sad ang iyang gibuhat ta sa kamot. Nabudol mo. kamong mga bana anang kinsa ninyo dinhi ang moingon, Father, akong asawa sukad uyab pa bisuna ug unsa na iyang isulti mao gina iyang buhaton ta sa kamot. Otro sa mong nabudol. Kinsa ninyo dinhi ang motoo ngay na kanang among pari Padersiano unsa gina iyang isulti mao sa na iyang buhaton ta sa kamot ko no be. Amay na lang kay na ay katunga. Istorya Unya unsa may kanana ang timailhan nga ang pulong nato ug ang atong buhat nagkuyog na basta muhaom sa misyon sa Ginoo. Musukwahi gani sa misyon sa Ginoo ang atong buhat, bisan pa ang atong pulong uyon kay sa Ginoo, wa nay kapuslanan. Muna ningon sa laing bahin sa Ebanghelyo ningon si Jesus og ang suwat sa labi na ang suwat ni Santiago ba to? Ningon nga ang pagtuo nga way buhat patay dili makaluwas. Nakaron kay ang Ginoo matud pa diri mahigugmaon man kaayo siya matud pa sa unang pagbasa ang atong pangulong pari nga mao si Jesus nahigugma man og ang iyang tumong mao man ang pagluwas sa katawhan. Kinsa may iyang duolon aron luwason ang maayog kahimtang o kadtong naglisod ang kahimtang? Kung muluwas ta ba nanglitan ron pareha nang nahitabo sa California na ay sunog, kinsa may itong luwason kadtong balay nga wa masunog o kadtong nasunugan? Oy, tubag. Pananglitan sa pandemic katong COVID-19, kinsa may atong luwason ang sakit o katong maiglawas?
Pananglitan sa honor na sad. Kinsa may imong luwason? Ang katong gisigihag daig sa mga tao o katong gisigihag saway sa mga tao? Husga. Kana kamao man day mo. Kinsa may imong luwason, ang dato o ang kabos? Kinsa may imong hatagan, kanang wa mangayo o kanang nangayo? Kusga. Nya nangayo man kurog slat. Nganong adto man ninyo ihatod ngadto sa inyong shopping ang inyong mga kwarta nga wa man tumangayo? Nga di ay nagsigig pangayo 600 ra gid ni ang inyong gasto. Kamao mo muhatag dito tag 6,000, tag 60,000 anang inyong shopping sa bag, mga nina, mga make-up ug uban pa. Nganong di man mo kahatag din 600? Tungod kay ang imong giluwas ang imong kaugalingong panginahanglan. Kamong gasigig palit din higslat ang inyong giluwas ang tinuod nga luwasonon. Haom mo sa planos Ginoo kay nga atong simbahan nanginahanglan. Kamong nang donate diha ang mga naigo sa mga sunog, naigo ang mga linog. Congratulations, ni haom ang inyong pulong o ang inyong buhat sa Ginoo. Pero kamong gasigig patambok sa inyong lawas gamit anang inyong kwarta, kamong gasigig kupot anang mga authority nga magsigi na lamog pamakak aron lang gyud dili mawagtang ng inyong authority sa gobyerno o sa simbahan kana mga tawgon mos Ginoo mga tigpakaaron ingnon. Hypocrite, wa mag-abot ang hunahuna, ang pulong ug ang buhat. Muna si Jesus ningon siya, mianhi ko alang sa mga makasasala, dili para sa mga buutan. Nganuman, ang buutan dili na luwasonon. Ang buutan ba? Mabitan na ka ng naimuanhin ako padir, pakanain taon, may taga-imig bugas, taga-imig gamayng kwarta, nako. Pag binuutan mo, nawag ko ng imong naong, adik kay kag naong, siga kay kag mata. Pag binuutan, kaya ang tinuod nga makaluwas nato ang atong kabuutan, dili na pagsigig pangayo. Ingka ikaw po der, sige lagi kag pangayo, sige lagi kag baligyag slat. Gitudluan lang ta mo sa pagbinuutan. Di ba? Di man na para ako, God. Para din na ako, para man na sa atong mga proyekto diri o sa atong activities. Samaan ng SBF DAG, sige tagbaligya, 500 pesos. Naapamantay bayronos kumbinto, ang atong bayranan mao ang atong contractors. Ang atong contractors, nagsweldo to og mga tao nga nagsaliglag yun sa ilang sweldo ang mga laborers sa ilang construction firm. Ilan atong gibayran? Kita wa pa ta kabayad sa kontraktor. Sa ato pa, nakakaon ang mga employees, ang employer, wa pa'y nakaon. Ana, di mo maluoy, ana. Kana, siya mo na una-una. Nya para din na ako, di man. Kanisang atong activity din sa Santo Niño, nga atong pista karong February 1. Atong pistahan. Nga masatay gasto ana magsinulog showdown ta diri aron nga ma-feel pud nato kay di man kita tanan makaadto Santo Niño karon perti namang daghanang tao dito nya kita dinis liluan di man ta kaadto gyud tanan labi na ning ato mga minus kayo taon og income di na hapit ka pamliti punan pas traffic nga perting lisura ugma di man mo katanaw dito tan-aw tanang TV. Pero dili kay nato ma-feel ang gitawag og kanibang kainit og kanindot sa kasinatian nga makaapil ta ang nindot kay activity sa atong basilika o sa atong syudad. Maghimong tag-ato dinhi. Ginagmay lang kinsa man say motabang nato aron manindot ang atong sinulog activities o pista senior ang atong 5 ka
barangay, 5 ka barangay. Nya nga tong style din di man ta mo ingon, oy kamo mga barangay officials, kamo may nagdaas barangay, kamo mo'y pahigayon ana, dawat lang kog limpyo. Dili oy. Ang simbahan ug ang ato mga barangay dinhi, kaning barangay San Vicente, Santa Cruz, San Roque, Tabla ug Lataban. Congratulations. Ug di mo congratulate ako, mo congratulate yo ko ang atong 5 ka kapitan ug ilang mga officials nagtinabangay ta dinhi. Nagtinabangay. Mo malipay. Pakpakan nato ang atong mga barangay. O kita dinhi nag-away, igpista na to, tabang sila, naatay mga slots, sige sa sila palit slot, naasat sila panginahanglan, tabang sa ta dito. Ano bang, nganong mag-away man kita? Yes, naay separation between state and church. But this separation does not mean, unsa man, rejection. Kung dili, separation, sama-sama sa bana o sa asawa, lahi og lawas ang asawa, lahi sa lawas ang bana. Aron inig-abot nila, nindot kaing duwa. Mo bitanang gildili na natong same-sex union, kay pareha maglawas ang laki og laki, pareha sa lawas ang babae og babae. Way mahitabo. Parehas sa kurente. Electrician to, Brad Titing. Positive o positive. Musiga din na. Negative o negative. Makapa-operate din na sa power sa kurente. Abuta ang positive o negative. Di ba? Patay no ng anak. Brad Dennis o ni Sister Carmila. May he rest in peace, no? Si sa tingin to si abutan sa to kayo. Na igo mas positive ug negative, siya may nasudlan positive ug negative, di pataya na ay nahitabo. Mao na ang separation sa state ug sa church gimugna na aron ang atong complementary actions mas monindot, na ay mabuhat ang state nga gikinahanglan sa katawhan nga dili mabuhat sa simbahan, ihatag na. Naasay mabuhat ang simbahan nga gikinahanglan sa samang katawhan nga dili mabuhat sa state, ihatag po na. Kay kinsa man ang tinuod natong concern, ang kaluwasan sa katawhan. Muna kamo, mamalit mog slot dinhi, ang atong activity, gisawan sa atong mga barangay, o kita, maora man ang parisyonera, maora sana nga mga barangay, constituents, nagtinabangay ta. Pagkanindot, kung mopalit mog slot nga kining atong Santo Niño's Healing Gifts, kotobra ba ni karong February 1 atong pamaligya, mopalit mo ani tag 100 pesos, mahitabo dayon ang complementary actions or activity sa state o sa church dinhi sa atong parokya. Og ato na ning ginabuhat for several years nga ni ako dinhi. Murag last year na balang tingalin. So ang atong Santo Niño's Healing Gifts na natayhalin nga 20,909 ka slots, na apay 19,091 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Pwede ra gini na tuhot doon dayon karong simanaha, Sabado maron, ugma, itang tanan, mamalit lang ta, tag 100. Ana, na. Ang atong pag-translate ana into action sa atong gituhuan, mahimo na ng kalipay sa atong parokya o sa atong katawhan. Mausad na si Jesus, iyang gitranslate into action ang iyang pulong nga mianhi ko aron pagluwas. Unsa may iyang gibuhat, nikuyog siya ni Levi, usa ka gitawag og public sinner, kay tax collector. Nikuyog siya og mikaon kuyog ni Levi adtong adlawa, and gikan adtong adlawa nga gitranslate ni Kristo ang iyang pulong ngadto sa iyang buhat
ang buhat sa paghigugmas makasasala na usab ang kinabuhi ni Levi ug sa pipila niya ka mga kauban nga gitawag og public sinners. Si Levi nahimong disipulo ni Kristo, mao ni siya si Matthew ug nahimo pagyong ebanghelista. Nangana ang tanan nga ning apil kaon dito nahimong mga disipulo ni Kristo. Kinsa may wa mahimong disipulo? Ang mga Pariseo nga nagsigi og ampo sa Ginoo kunuhay sa ilang baba pero siging panaway sa ilang isig katao. Gilingya imong tupad. Ing nawa karoy gisaway. Nawa kay gisaway. Wa kay gisigyag kasaba diha. Oh, mao na. Sigig ampo dinhi nya, siging panaway, siging ampo dinhi, siging pangaway, siging ampo dinhi, siging bungol-bungol ngadto sa silingan. Way kapuslanan. Mao na ato untang huptan ang mga pulong nga hait pas ispadang duhay suwab. Ug unsa man ang mga pulonga? Ang pulong sa Ginoo, ang buhat sa Ginoo, ug ang kinabuhi nagipuy-an ni Kristo sa mahal nga Birhen Maria ug sa mga santos sama ni San Vicente Ferrer.